Gibutyag karon sa Traffic Enforcement Unit sa Davao City Police Office nga moabot na sa kapin 40,000 ka motorista ang ilang nadakpan sa nagkadayang pagsupak sa balaod trapiko. Miabot na sa kapin 22.5 million pesos nga kantidad sa nagkadayang local traffic violations ang nakolekta sa Traffic Enforcement Unit sa Davao City Police Office gikan Enero hangtod Abril karong tuiga. Sa impormasyon sa GMA Superradyo Davao gikan sa TEO DCPO, base sa datos o implementasyon sa Nagadayang Police Station, miabot sa dulan 6,000 ka motorista ang nadakpan ug nakabayad og penalty nga kapin 5.8 million pesos nga misupak sa speed limit ordinance sa syudad. Miabot sab sa dulan sa 35,000 ang nadakpang motorista nga misupak sa local traffic code lakip sama sa wala pagsuot og helmet, walay rehistro og plate number ang sakyanan. Anaa sa kapin 16.7 million pesos ang nakolektang penalty sa mga violations. Sa pikas bahin, buhabot na sab sa kapin 9.9 million pesos ang nakolekta nga misupak sa Republic Act 4136 kon Land Transportation and Traffic Code nga giimplementar dinhi sa Davao City.